kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At ibuo kong kasing-kasing, alang lamang kanimo. Walay laing man nag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasa. Busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiya, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Mayong adlaw sa tanan, ako nagalaom og nagaampo nga asa man mo karon naamo sa maayo nga kahimtang. Og ato aning sugdan pinagi sa mga magampo ta. Ginoo, salamat nini nga higayon nga diin makatuon usab kami sa imong nga pulong. Tabangi kami amahan din amo kaning matun-an og tarong among madungog, tabangi matagos sa kasing-kasing din amo sa kining maaplikar Ginoo. Ingon nga kami disipulo nga sumusunod o nagsunod diha kanimo o Dios. Daging matagusa nga makadungog sa imong mensahe karon. O ikaw maga-bless Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Now, padayon ta sa ato ang series sa monthly binulan nga series nagisgot og kaning discipleship or tinun-an or karon ana kita sa ang usa ka tinun-an mao ang nagsunod or nagfollow or nag-obey sa Ginoo. So now kini nga sermon karon nga ato ang pagatun-an is ako nagitaytulan og kaning obedience kay dili siya optional. So dili optional ang kaning obedience. Kung sumusunod ta ni Ginoong Hesukristo, ni tuo ta kinsa si Kristo, dili optional lang nga pwede ta mo sunod, pwede ta mo dili. Oh, nana. So ang ato nga passage ato makita diri sa Lucas kapitulo 6 46 hangtod sa 49. Lucas 6 46 hangtod sa 49. Kung adto na may mga Biblia, uban ko sa pagbasa. 46 nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo Ginoo. English translation pa, Lord Lord, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. Ipakita ako kaninyo sa unsang mahisama
Ang tawo nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug motuman niini, mo follow, mo obey, motuman niini. 48, sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot siya lawom o gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato. Sa dihang mibaha ang suba og mihasmag niining balaya, wala kini matay-og kay maayo man nga pagkatukod. 49, apan ang tawo nga namati sa akong gisulti og dili motuman, wala ni follow, wala nagsunod. Dili motuman niini mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya botangig sukaranan or kaning foundation. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagkagunob sa maong balay. Ang Dios nagpanlangin ng daan sa mga pulong. So now, karon maghisgot ta ato ning agian kaning disipulo. Ingon nga usa ka disipulo, ingon nga Kristohanon is nagsunod ta, nagfollow or nag-obey ta sa Ginoo. Atong makita dire sa ato nga passage is nga nung niana ang Ginoo, nga magtawag mo na ako Ginoo, Ginoo, nga gitawag mo ko ninyo Lord, Lord, nga dili magay mo mutuman sa akong mga sugo or wala kay mo nagbuhat. So na ato usab makita dire ang gistorya mahitungod sa duha ka tawo nga nagtukod siya, nisunod siya sa gisulti sa Ginoo, nagtukod siya og balay, nindot ang sukaranan, nindot ang foundation, og miabot ang baha, nagpabilin gyapon nga nagbarog ang balay. Ikaduha, na usa ka tawo nga wala ni sunod, pag-abot sa baha, banlas apil uban sa baha. So now, ato makita usab ni sa ato ang kinabuhi, ingon nga kita disipulo nga musunod diha sa Ginoo. Ug atong tan-aw natong kinabuhi, ni dawat ta ni Ginoong Kristo ingon nga atong manluluwas. Sakto, manluluwas. Apan wala lang kay nagtaman diha lang. Apan manluluwas og Ginoo, meaning Lord og meaning Savior og Lord. So now, siguro nagdaghan ang nag-quote natong Ephesians sa episode 2, 8 og 9. Ngayon ta pinaagi sa grasya, nalawas kamo, pinagi sa inyo nga pinagi sa pagtuo. So ato siguro nakalimtan na pay versikulo 10. Ang versikulo 10 nag-ingon nga mga binuhat kita sa Dios o gibuhat kita niya kang Kristo Jesus aron magbuhat kita sa maayo nga maoy iyang tuyo alang kanato. So naay purpose ang Ginoo sa atong kinabuhi. Dili lang kay tama na ta intellectual nga ilata na Ginoong Kristo. Apan nagbuhat po sad ta, magsunod sab ta kung unsa ang sugo, sulti, tawag ni Ginoong Kristo. Dagan usab mo quote sa John 3:16. Okay, gugma sa Dios ang kalibutan tungod niya anak gihatag ang bugtong anak nga mao si Ginoong Kristo, tanan mo tuo, dili malaglag, kun dili makabaton og kinabuhing walay katapusan. So naapan og atong tan-awon usab sa Juan 3:36, ang motuo sa anak sa Dios may kinabuhi nga walay katapusan, apan ang dili motuman wala nagsunod sa anak sa Dios, dili gayud makaangkon sa kinabuhi nga walay katapusan. Magpabilin hinuon ang kaligot-got sa Dios kaniya. So now kita karon wala man ko ningon nag-state nga pagdawat nato sa Ginoo later on kay nakabsan din ta sa ato ang kinabuhi. Aman kita karon, ikaw karon nakadungog sa mensahe sa Ginoo. Napatay gininhawa, napatay kusog, napatay intak pa nga ito ang alawas, nakailat na Ginoong Kristo, musunod ta ni Ginoong Kristo. Mo-under ta sa iyaha nga lordship. Kung ang tao ni dawat ni Ginoong Kristo, nituo siya sa Ginoo ingon nga manluwas og Ginoo, Savior ang Lord, na siya kanang new creation, na siya ang old nga ways kay nahanaw na, kundi ang new creation nga naa niya tungod kay naman dira ang tiunay nga pagtuo. So na atong tan-awon sab kani ang pagtuo. Ang pagtuo nga tiunay o nga tinuod nga pagtuo, always gina siya mo result og bunga. Okay? Mo result gina siya og bunga. Mo na ang tinuod nga pagtuo. Now, adulay tulo ka butang
nganong ang kaning pagsunod ni Ginoong Jesucristo is dili siya optional para kanato. Para kanato ingon nga mga Kristohanon karon, ingon nga mga disipulo ni Ginoong Jesucristo. Tulo ka rason nga atong tan-awon diri sa ato nga passage. Una nga rason, ang obedience kay dili siya optional, ang pagsunod sa Ginoo dili siya optional tungod kay mao kini ang tiunay nga sukaranan kung kinsa gayod si Kristo, kung kinsa gayod ang Ginoo, kung kinsa gayod ang Lord sa ato nga kinabuhi. 46 sa ato nga passage, nganong nagtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo, nga dili man kamo mubuhat sa akong gisugo kaninyo. So dako kani siya og sagpa sa mga Kristohanon nga hipokrito. So nganong magtawag man kamo kanako Ginoo, Ginoo? Nganong tawag mo nako Lord, Lord? Di magay mo musunog, dili magali mo mutuman or mobuhat sa akong mga gisugo kaninyo na sa Ginoong Jesucristo. So now, kung gitawag na to, ikaw ako nakaduong sa mensahe sa Dios, kung gitawag na to siya nga Lord siya sa ato nga kinabuhi, ato siyang gidawat ingon nga Lord and Savior sa ato nga kinabuhi, ato usab ipakita sa ato nga kinabuhi nga nagtuman ta, nagsunod ta sa iya nga mga pulong. Kay gi-profess man nato kung kinsa jud si Ginoong Jesucristo, makita na sa ato nga kinabuhi. So now, ato usab makita diri nga si Ginoong Jesucristo aduna siya'y authority. Na makita aduna siya'y authority, meaning kana bang gitawag na to, mura siya governs, lordship, all authority belongs to me. Kanang lordship gitawag na to lordship. So tanan nga adunay kinabuhi mo under sa lordship ni Ginoong Hesus Kristo. So now, ako basahon diri sa Mateo City 21, the same, mura siya parallel nga verse ang atong passage kay sa Lucas, ang kani sa Mateo. Kung basahon Mateo City 21 hangtod sa 23, dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kababot-on sa akong amahan nga atoa sa langit. 22, niadtong adlaw daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios, naghingilin sa mga yawa og naghimog mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko unya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala pahawa kamo. Mao ni ang warning ni Ginoong Jesucristo nga gi-address kanatong tanan. Dili lang ni para sa mga matured nga mga Kristohanon nga nagsangyaw, nag-healing, or unsa pa gitawag na to, sa tawhanon nga sukdanan marag close na kay sila ni Lord ba. Na ato makita ni mga tawo nga na mga gasa nga inana. Apan even sa mga tawo nga nagbag-o pa lang diha sa pagtuo na pagsunod ni follow ni Ginoong Jesucristo. Kitang tanan gi-address na ini nga butang. Giwarningan ta ni Ginoong Jesucristo ni ining kini nga bersikulo nga atong gibasa. Atong i-examine ang atong kasing-kasing. Nagsunod ba ta tiunay ni Ginoong Jesucristo? Or gipakita lang tao lang nato ang atong pagsunod diha ni Ginoong Jesucristo? Dili siya kinasing-kasing nga pagsunod or pag-follow ni Ginoong Jesucristo. Now, atong makita diri nga before ta moali sa ikaduhang punto, atong makita nga balikan nato ang passage is adunay duha ka tawo. Ang una kay positive, ikaduha kay ang negative nga atong makita. So now, ikaduha nga punto atong tan-awon diri. Mao to ang una nga punto, ang obedience kay mao ni ang tiunay nga nagprofess or tiunay nga makita kung kinsa gayud si Ginoong Jesucristo. Sunod, ang pagsunod or kaning obedience dili siya optional tungod kay mao ni ang pundasyon, sukaranan, lig-on nga sukaranan og nagbarog hangtod sa katapusan. So now, 47 o 48 sa ato ang passage diya sa Lucas akong pagbabasahon, ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tawo nga moduol kanako unya mamati sa akong gisulti ug mutuman. Okay? Moduol, mamati og mutuman. Okay? 48, sama siya sa tawo nga nagtukod og balay, nagkalot siya glawom o gipahiluna niya ang sukaranan diha sa ibabaw sa bato.
Sa dihang mibaha ang suba og mihasmag ni ining balaya, wala kini matay og kay maayo man pagka tukod. So now atong makita diri nga ang first nga kaning home builder nga atong makita is wala lang siya nakadungog, wala lang siya naminaw, apan niduol usab siya. Niduol usab siya og nituman sa gisulti ni Ginoong Hesukristo. So nato makita trabaho jud kayo siya, siguro daghan kayo ni siya nagian og atong i-picture out lang, daghan kayo siya nagian nga gilawom jud kayo ang pundasyon sa balay, lig-on jud kayo niya pagkabuhat, nagi solid nga sukaranan ang iya nga balay nga gibuhat og maabot ang mga baha, ni saka ang tubig, and then nibanlas ang baha. Nagpabilin gihapon ang iya nga balay nga tinukod. Tungod kay maayo man pagkabuhat, namati man siya, nisunod man siya sa gisulti ni Ginoong Jesucristo. Now, ito makita diri no ang balay nga sama usab ni sa ato ang kinabuhi. Matag-usa nato ang kinabuhi, nag-build my life. Sama usab sa matag-usa nato ang kinabuhi nga nagkinabuhi ta, nag-build ta og house, nagbuhat ta og balay. Ang pangutana sa atong pagbuhat og balay sa usa nato nga kinabuhi, aduna ba tay lig-on nga pundasyon diha sa pagsunod ni Ginoong Hesukristo? Kung wala, maabot ang baha, apil ta og kabanlas. Sa pagbuhat og balay, nag-involve niya siya og daghan kayo nga oras, siguro mahal kaayo mga materials na kinahanglan nga gamiton, apan nakasigurado ta nga nagligkod niya ang balay, nagtindog niya ang balay diha sa solid nga sukaranan, solid nga foundation. Maabot ang mga baha magpabilin gihapon nga nagbarog. Tagusan nato ang kinabuhi. Tungod kay kita nagsunod, nagtuman ni Ginoong Hesukristo. Samara ang kinabuhi. Kung atong balay, dali-dalion lang nato, kung ato ang kinabuhi, di lang tamo sunod ni Ginoong Hesukristo, sama ra nga sayang ra ang kinabuhi kung dili si Ginoong Hesukristo ang atong gisunod. Ano giingon nga if Jesus Christ is not the point, then what is the point? So nana ba nga pagka-istorya, kung dili man lang gani nagsunod ni Ginoong Hesukristo, sayang ra kayo ang kinabuhi. Now, ang baha diri nag-refer sa mga trials sa kinabuhi in which kanang klaro man kayo nga simbolo, mga baha sa kinabuhi, mga problema, mga trials. And then ato ang gamay nga context lang sa Mateo is hisgot si Mateo, nag-emphasize siya sa future nga judgment, future nga baha, future nga trials. Apan si Lucas sa ato nga passage sa Luke kay nag-focus siya sa everyday, sa adlaw-adlaw nga mga trials sa kinabuhi, mga skirmishes, mga gagmay nga problema o dagko nga problema sa adlaw-adlaw nga ato nga kinabuhi. Apan bisan asa nga passage nga ato ang nga basihan is maadto gihapon ta punto sa pagsunod ni Ginoong Jesucristo nga atong balay naa sa lig-on nga sukuranan. Ug atong makita dira nga naalay duha ka result. Ang balay nga nagbarog ug ang balay nga naanod, ang balay nga natumba. Walay middle nga possibility nga ato pre natangtang walay na kundili kinabuhi nga nagpadayon, kinabuhi nga patay. So now ato usab na pwede nato nga ma-apply sa ato nga kinabuhi kanang destination in which na ay langit, nausab ang impierno. Bisan kinsa nga tawo nga nagsunod, nagtuo ni Ginoong Jesucristo nga siya mao ang Savior, mga disipulo ni Ginoong Jesucristo, Savior o Lord sa ilang kinabuhi, nagpaabot ang langit. Apan kung kinsa ang tawo nga wala nagsunod ni Ginoong Jesucristo, well, nagpaabot usab ang
kalayo. Ang punto diri is kung wala na to gi-establish nga giingon nga habit nga nagsunod ta ni Ginoong Kristo adlaw-adlaw, then wala ta nag-build sa atong nga balay diha lig-on nga sukaranan. Kundili nag-build ta sa atong balay diha sa balas. Wala ta masayod, dali ra kay mga tentasyon, dali ra kay mga problema, dali ra kay mga baha, mga trials sa kinabuhi. Moabot ikaw ug ako as nasayod gasa imong kinabuhi karon. Nimo giangkla, nimo gitukod pagsunod diha ni Ginoong Kristo. Maong atong igamot nga lig-on inumanan nga lig-on nga pundasyon ang atong Kristohanon nga pagkinabuhi diha sa pagsunod, sa pag-obey, sa pag-follow kam namati og nagbuhat ni Ginoong Kristo. Now, ikatulo nga punto sa katapusan sa 49, ang obedience or ang pagsunod ni Ginoong Kristo, ingon nga kita, Kristohanon, ingon nga kita, disipulo, dili siya optional tungod kay atong nakita dire nga bisan kinsa nga dili motuman ni Ginoong Kristo mahiagom gayud sa kalaglagan. Sa bersikulo 49, apan ang tawo nga namati sa akong gisulti og dili motuman, wala nag-follow, niini mahisama sa usa ka tawo nga nagtukod og balay diha sa yuta nga wala niya butangig sukaranan. Sa dihang mihasmag niini ang baha, napukan dayon kini og hingpit ang pagagunob sa maong balay. Mao na niya ikaduha nga home builder nga panday nga wa siya naminaw. Wala siya ni sunod. So now, daghan og pudji na to ang makonsider diri ngano ang og atong kuan ba ngano mang kompensa kay niyang pagbuhat sa balay nga wa man siya ni sunod. So now, daghan tag i-consider nga mga rason. Una nga rason, siguro nag-involve siya og daghan kayo nga oras sa pagbuhat og solid nga foundation god. So nag-involve daghang nga oras, dayon hard work ka, like kugihan gini mo ayo, magkalot jud kag ayo, and then ang kani nga balay is nabutang di ay nga tapulan ni siya, or dili lang siya ganahan mo hago, dili lang siya ganahan mo labor sa mao nga pagbuhat sa iya nga balay. Iha lang gusto lang siya easy, ana, gusto lang siya og easy, gusto lang siya madali. So inana usab mao na ato usab makita dira ang parallel sa ato nga kinabuhi. Mas sayon matagusan nato kinabuhi atong reflect sama sa aning usa ka home builder nga gusto niya dali. Sa tungod sa matagos sa kinabuhi, mas sayon ang disobedience kaysa obedience. Mo na ato ang makita diri, dali kayo ta nga musupak kaysa musunod. Musunod ka lisod man. Musunod ka kapoy man. Musunod ka maghatag magdaghang oras, maghatag mag-effort magkag-ayo. So inana usab ang ato makita nga possible nga rason dire sa wala ko masayd sa inyo matagos sa kinabuhi sa ikaduha nga home builder. Another nga rason, wala siya nagkalot og ayo kini nga tawo, wala siya nagkalot og ayo, walay lig-on, wala siya proper nga sukaranan tungod kay gusto lang niya makuha niya ang benefits. Gusto lang niya nga ay nagamanan nga balay, pahuway din ko, at least na nakoy di na ko mahinitan. Gusto lang niya makuha ang benefits. Siguro palit na siya mga furniture niya, wala kuha nga itong mga lansang. Palit na siya mga furniture, mga appliances, ready. Gusto lang niya makuha ang benefits ingon nga naa ang balay. Sa ato usab nga Kristohanon nga kinabuhi, daghan ang mga Kristohanon karon nga panahon moduol lang ni Ginoong Kristo tungod kay gusto lang sila og ilang benefits. Makakuha silang benefits. Duol sa Ginoong Kristo, maayo lagi nimo sakit, duol sa Ginoong Kristo. Suplayan ka niya sa imong kinahanglan, duol na Ginoong Kristo, makapasar lagi ka. Naalay mga benefits. Nigwal makuha na nimo tanan, balik na pod sa karaan nga kinabuhi. Simba ta diri kay nindot kayo ang tukar, nindot kayo nag-worship, naabjo libre pa ni hudto, na yung benefits atong makuha. Apan ang personal na to nga kinabuhi di is layo kaayo sa tinuod nga pagsunod or tiunay nga pagsunod ni Ginoong Hesukristo. Ato lang gusto lang ta makakuha og mga benepisyo pan ato nga private nga lives, dili nakagamot og walay lig-on nga pundasyon. Ikatulo usab nga rason nga atong makita diri
Kani nga tao kay katong nagtukod og wala na minaw, wala nagbuhat og ligon nga pundasyon. Kay short-sighted lang siya, wala niya gi-anticipate nga uy basig muuwan. O ano ginana ba? Wala siya panghuna-huna ba in the future. Nagbuhat lang siya og balay dire nga possible, wala siya nag-anticipate og possible nga unsa ang mahitabo. La kung mubaha, uy maabtan ni mo sud niyang tubig dire, wala mga inana nga kuan. Og muhangin og ayo murag kuwangan niya akong atop, ako ning lansangan og ayo hiktan na ako like na. Wala siya anticipation, short-sighted lang siya. Mo na lang iyang makita sa espirituhanon sab nato nga kinabuhi is usahay short-sighted jud ta. Dili nato makita ang umaabot og daghan kaayo mga Kristohanon karon nga igo lang sila sa ilang nga utok, nakaila ni Ginoong Kristo apan layo ang ilang kinabuhi og muana lang sila. Layo pa kayo mo balik ang Ginoo. Dugay pa kayo mo balik ang Ginoo. Short-sighted ra kayo nga wala nagsunod diha ni Ginoong Kristo. Maabot sa Ginoong Kristo nga nagpabilin ka niya ng butanga. Basig ulahin na ang tanan. So now, inana ato ang mubo kayo ang atong paglantaw nga moingon ta, dugay pa kayo mo balik ang Ginoo. Kung maabtan ka nga walay lig-on nga pundasyon na imong kinabuhi ang imong nga balay, basin ulahin na ang tanan. Nga na, mga igsoon ang ato nga kinabuhi. Ingon nga disipulo, ingon nga Kristohanon, nga nagsunod, nag-follow, nag-obey ni Ginoong Kristo. Ang obedience or ang follow is dili siya optional, kundi mao siya ang kinabuhi sa Kristohanon. Built-in siya, package siya sa Kristohanon, sa disciple nga kinabuhi. Ingon nga disciple nga nagsunod ni Ginoong Kristo. Sa akong pagtapos, tuguti ko sa pagbili ninyo og tulo ka butang sa bersikulo 27, ipakita ko kaninyo sa unsa mahisama ang tawo nga moduol kanako. Unya mamati sa akong gisulti og motuman niini. Moduol, mamati, motuman or mosunod. Ikaw karon nakadungog sa mensahe sa Dios. Ingon nga Kristohanon, ingon nga disipulo, duol ni Ginoong Kristo. Atong i-check atong personal nga kinabuhi, relasyon ni Ginoo sa Ginoo nato individually. Mamati sa iya nga pulong, importante nga mamati ta sa tingog sa Dios. Musunod or motuman ta ngunsa ang gitawag sa Dios sa ato nga kinabuhi. Ang pagtuman is dili siya optional, kundi mao siya ang kinabuhi ingon nga disipulo Kristohanon nga kinabuhi. Magampo ta. Ginoo, salamat sa imong pulong nga nag-remind kanamo niini mga takna o Dios. Dili kami perfect amahan nga matuman tanan. Dili kami ingon nga dili makasala. Dili kami ingon nga lig-on Ginoo apan huyang kami o Dios. Tabangi kami o Dios. Lig-una mong matagusa kasing-kasing. Tagai kami kasing-kasing nga motuman, moduol ug mamati diha kanimo. Ingon nga Kristohanon, ingon nga disipulo kanimo o Dios. Ingon nga tawo usab kami amahan, wala kami mabuhat kung wala ang imong tabang o Dios. Tabangi kami amahan nga din amo kaning maaplikar Ginoo. Mensahe nga mong nadungog karon ug ang imong pulong Ginoo ma-apply sa matagusan namo ka kinabuhi. Amahan, nagaampo ako sa nakadungog sa mensahe karon ni mga taknaa. Wala ko masayod amahan sa ilang matagusan kinabuhi. Apan ikaw o Dios ang nasayod Ginoo sa pinakauyokan sa ilang kasing-kasing Ginoo. Naglisod man sila, tabangi o Dios. Sila mga balatian, ayuha sila amahan. Protection sila o Dios. I-keep sila Ginoo sa imuhang mga kamot o Dios. Tagai sila Ginoo. Igong kusog. Lig-on kasing-kasing. Padayon magasunod diha sa pagpangalagad kanimo o Dios. Talaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Among isalig kanimo ang tanan. Pasalamatan ka sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. We invite everyone to be a part of our regular Bible study groups. Speak with our pastors or church leaders to learn how you can get connected.
Our prayer meeting will be on July 24th at 8 p.m. Let us come together in faith, seek God's presence, and lift up our prayers as one family in Christ. Ladies, we invite you to our Women's Bible Study on August 1st at 10 a.m. to 11:30 a.m. Come study God's Word, encourage one another, and grow together in faith and fellowship. Calling all youth and young adults, join our Next Gen Fellowship right after the 10 a.m. Sunday service. This is a place where you can connect with friends, grow in your faith, and walk together as the next generation of believers. Let us continue to honor God through our faithful giving. Tithes and offerings may be placed in the offering box located at the back. Don't forget to follow our Facebook page to stay updated on church events, announcements, and upcoming activities.